Na may bisita, bilis nila ma. Bilis nila kay mga tita man ani mo. So, sa kuambana. Mo ba? Sus daghan ning abot ang mga bisita daghan dali na. Mga printer ko. Ato ta dito kay. O dali tas dagat. Hoy bilis. Ati. Isa ba nga igsoon mo? Akong bayaw, akong igsuon. Hi kuya. Thank you. Ikaw din ay si kuya lagi. Hi. Imong anak tas likod. Dira ka ko yung namo. Dili kay wala mo ko naka-ready. Ano ko naka-chat ni? Dili okay ra. Unya na lang. Unya na lang mulan taw may asa. Okay, maglungag na lang kog na mo saging nga lungagon. Wago na mo ko nako ginamos, ha? Ha? Magdungag ra po daghan unoy. Ala sige pagamping mo. Dari agi dari sagari. Unya, inagparada dana nan dari oh. Pwede ra pod sa barangay magparada mo. Pwede ra pod. Oh, hapit mo. Love you Ate Perla. Love you. Amping mo ha. Amping. Miss you. Bye. Amping mo. Okay, bye. Oh. Oh, sige. Happy Sunday. Grabe, nakaligo-ligo ko singot. So padung di ko ron sa kuan guys kay mangita kog saging dungagon kay ang saging na gamay ra usar ka sipi. Diyan na di ko yung mga bisita ron muhapit dari, manimba sila og simala. So nihapit na sila ganiya guys pero wala na sila mangnaog kay dito pa sila simala nya. So si Ate Perla taga Bolas siya pero nakaminja na sa Dumagiti. Diya to sila padung karon sa simala, diyan mamalik ko na sila karon dani. Diya gikan ko briefing kay palit kog saging kay mo saging dari gamay na laman. Diya kuan po ko ginamos. So mura po kay kadalit nila dari guys. Diyan na di mga guys dihagikan po na sila sa Dumagiti. Diyan gikan na sila dadto sa mga resort. Diyan ang mga resort dari nga kuan kay dari manili tudlo sa mua kay mura man ni libre. Nalagi po iniingon na hanggang madyo pa kuno magpa-entrance kuno kun say ko mananghid pa siguro ko sa asa ba ko mananghid. So di ano kuno mananghid pa kuno kung amo man kuno ning private nga lugar. So sakto jud pud guys, private man pud ni dani among lugar, ang dagat. Diya mapuno lagi ni nakoy gis, usahay mapuno pud kay nalagi dari panghatod lagi ilahang ubang mga gis dari nga wa bitaw sila'y dagat. So dari ni panghatod sa mua kay mara may libre. Diya guys gahuwat di ko nila karon ni Ate Perla kay makapitli ko na sila dari, diya nagluto ko og kuan kanang saging nagdungag ko. Diyan na malit ni kong saging na ito ila ka Ate Marlene dia. Daga ka siya na. Nanapa mo ko'y saging pud nga kuan ka ng katong nabili na mo ni Mampas. So apo siyang dungagan. So gahuwat ko guys da. Na Amerikano dadto natunok si ja. So akong gitangtang ang tunok mo to nagpasalamat si ja ni sa ay thank you for save my life. Diyan ako guys di ba ko kay bawo mag-English. Na maka-English ko pero mga kuan na good ka ng mga simpleng English good pero makasabot hinuon ko pero dili ko yung ka ng maka-istorya jud ka ng mga laglum bitaw English. So bisita di mo ko kay bawo mag Julian, you saved my life. Thank you very much. Thank you very much. So taga Dumagiti sila mga sexy kayo. So kasi siya yung shout out din sa Dumagiti. Shout out to Mamu. Shout out to my pop girls. Asa na picture Dumagiti? Dumagiti. Dili kanang dako man Dumagiti. Bagakay lang. Bagakay. So shout out ko ni Ate Perla diha sa Bagakay. Dahan kayo ni magpa-shout out diha sa Bagakay. Shout out po ninyong tanan. Bye, hello. Hi, thank Kay you. nakuan siya guys natunok. Okay na. Tunok. It's okay now. Thanks to ate. Thank you. Thank you. Guys. Nagpas mo sila sa unahan. Moni sa ining visit na mga katong pagka-hospital ni Cristel sa Ace Doctors Dumagiti. Ano sa kaya si atong Ako mga alalay.
kagamay. Ay, okay ra. Anan po Ko. Ya, pasensya dyan mo kay Rara ba dyan among kapobre. Ginuokin sa dili ko pre. Kapobre. Dili balay ang anaon. Di man siguro mo manggaon og saging amo mga pagkaon kay saging. Saging among paborito. So nangabot na sila dari guys. Pasensya dyan mo sa mga agihanan kay among bahay magkubo ra dyan kay ba. Magwapo na nga presko. Ya. Kuan. Mamahuway ni kay. Na may bisita. Bilis nila ma. Bilis nila kay mga tita man ani mo. So na sa kuambana. Mo ba? Sus daghan ngabot ka mga bisita daghan dali na. Arang ka-wow guys, ay nangabutod sila dari. Abid followers na ni si Ate Perla. So taga-bull ni pero dumagiti nagpudjit. Anong gagog saging? Dari. Pwede mo nakita diha. Magkuha po kong higdaanan, pwede po mo manghigda. Ate Perla, manghigda po mo. Hala bali kami ka. Wadyo ko nakachat. Kaya rin na ka magkuhan, para pwede dyan mo mga ligo. Naninida na si Ate Perla. Pandan, Dumaguete City. Yan ay sister ni... Ay, ito rin yung sister ni Kuan. Kaya nga doon, shout out ni Ja. Sasabihin na ilhan dito sa... Ni Juliet. Oh, Juliet. Taga-kuan na po din sila guys. Buhol sa Kuan. Sa tingin yung sa buhol. Katigbian. Sa katigbian. So, nakahabot ang mga katigbian dari sa... Subscriber ko ni Flor, ni Terry, ni Mu, ni Flor Dilisa, ni Tanan, Jud. Alitz. Oh, gipangan lang din niyo. Subscriber ko ninyo. Tanan. Muna sa iyo. Julie Pod, si Jijin Burst. Purot na ko nag-subscribe. Mga po niya subscribe ya. Sa tanan, Jud. Like ko lang. Nag-subscribe dun ako. Kisa may mga tanawon, ma'am. Kanang mga Kaya mga vlogger. Oh, among kanang ganahan man may tan-aw, magatawa magka. Aw. Agaha kay di man makatawa kay mura mong kog. Nga, daily life man niya ha. Katong kang Flor, usahay, malingaw ka. Okay, Uy, man. Bilis. Abot sa medilis inyo ha. Di na manistil. Kasi imong dangsod anak. Gikan day na sila nang nag-anak og binyag. Tapos bilis dito oh. Tigi so ni Ate Perla. Kasi imong dangsod anak. Salamat din yung pag-visit dire, Ma'am Juliet. So Ate Perla. Kay Sister Jenny. Wa pag mo muli, pasalamat na mo. Sa mga maot, may Gusto na may para din pa may kusog. Parang usog ni ari. Kanang mga puhon. Puhon, marinig Pon may lawas. Puhon kanang Ni. Gusto madalo na to na. Sakong saman. Paro-paro di ko na sa guys oh. Jamming kayo na siya, grabe pagkatawa na, makaihi kagkatawa. Grabe mga jamming sila. Nindot kayo dire oh. Thank you kayo. Thank you kuno kayo. Gusto na lang nila gatan nila. Ay di man ta makatugbong kay puan man di ay. Thank you. Thank you. Jamming mo sa inyong biyahe. Salamat tayo. Love you. Salamat. I love you, Ma'am Juliet. Thank you. Ate Perla. Salamat po. Ate, Love you. Out sa San Pedro Laguna. Ate Min. Ate Minmin. Sibilin. Ate Bilin, Kuya. Angel. Ariel? Angel. Anghel? Angel. Ano, doon, Anghel bang ka? Lalaki bang ka? Kuya. Angel nga laki po. Bye-bye. Salamat kayo, Dayay. Nakatilaw mi, nakapit mi, nakapahuway. Salamat ka, Mura joy Jo. among pangandoy nga makapahuway mi. Jumping mo pagbalik sa San Pedro, Laguna. So ka na siya taga San Pedro, Laguna. Danara na. Ang amo ang sagot. Salamat ka, Jo, ni mo, ma'am, ni Jo at Perla. Amping mo sa imong pagbalik sa Manila. Nicole, sito Nicole. Sila nagkaila, sweet na ka, Jo. Hoy, picture ba na di ni? Video ni. Video. Oh, video. Siya po, sige, gana. Salamat eh, kuya. Mabisita rami sa inyo sa Dumaguete pohon. Mamisita rami sa inyo, ha. Sa kay butan, sa kay mga butan ka, Jo, ang mga bisita.
ang mga bisita butan kay sa tanan. Mura pud sa ilang gibisita nga butan pud guys. Basta Uy, diri na ay ibidihara na kay kuana na ni Papa Edi. Di, nas Papa Edi man. Kami bahala natin. Ay kabalaka. Thank you kayo. Amo silang ihatod sa kuan kanang karsada. So nag-enjoy sila ako ra isend nimo ang video ay picture. Abi-abi namin. Uy, ginuko abi. Love you. Bye, Ma'am Juliet. kapigis likod. Bye, love you. Bye, love you. Kay ipaningot ko. Thank you. Amping mo sa biyahe. Oo. Basta man, di na mo mangarang noon. Ha? Di na mo mangarang noon kay... Dili, insakto. Basta man. Kay mga... Bye. Amping mo. Sige, amping mo. So, grabing nag-enjoy miss ninyo ang ka-joker ni Ma'am Joliet. Bye-bye. Agduha, amping mo ha. God bless, amping. Bye-bye. Salamat ka. I-assist dito pa. Dante. Kita pa nito. So, larga na sila guys. Oh, ba kayo ikaw? Wala, sige. Sige, bye-bye. Love you. A few moments later. Diyan guys, kay gi-invite lagi mi nga hari kuno mi mani hapon. So nanglakaw na pud sila si ang bisita nga taga Dumaguete. Diyan salamat sa ilang pagbisita. Diyan guys, gahukad ko dari og luto. Kay 1 year date anniversary lagi sa tsuhin ni Papa Edi. So na sila'y pagsalo-saluhan dari nga panihapon. So naghukad ko dari lahang luto guys kay madalaman maunihang natabang nila dari. Sweet. Dali kayo maghukad tagluto niya. Hukad tagluto guys. Kay one day 1 year day sa among angkol ni Papa Edi. Ha? Isa man? Asa? Istorya sa dili. Oo, sa may sidahin mo ganahan dito. Ha? Ang kis usog dili. Sa ibutang na nimo dah. Kis usog. Di asa ibutang na nimo dah. Uyab na mi. Uyab na ta? Saan Ihay nagtawa. Ini lang mo karna sila sa ano nagtrabaho. Yung mga bata. Ibahan sa Ako'y magkabo na. gabi na magkabo. Hindi na sa guys. Dito na siya gihiwa-hiwa. Uy, isa man. Di ako. Mo ha. Isugo ko guys. Ako kunin mag-prepare. Dili magsasaw ba? Linya. Sasaw ka ayo. Pwede ka nila ulit. Pwede ka po. Kaya ba't ako hugas man. Basta pinikote. Gaya ta para Okay, karang kajin na kita. mga ching. Lali niya mo scan on dito ka. Bajing. Iya, para mama tiya. Saji. Oh. Ayo Haji asa gabi ang. La dira. Unit lang mo sa kuan. Mga yabo. Kaysa ha. Diri bata diri. Bata. Larong kuha galon dito. Hala, ginoo ko. Kanay. Lali, sibat ang uban. Sibat. La. Ay, okay na. Dali, ayos ka na. Oh, asa man jeep imo dong. Baby. Oy, maes. Magana pa daw tayo. Nice na po, pre. Ulis nga bulat mo lagi na. Mayo ni kay
bulad, up, pawala sa high blood. Dayon, Kung wala sa blood. dili lang ta magsigi ka o no baboy kung dili. Bulad nga gikan ning puloy nga Kang puloy din na. kapuloy ni gikan. Salamat kayo. Wi-Fi. Mas kay bulad oh. Wala sila slitson kaya nila sa bulad. Si Inday udog og si Inday nga pito og si Bongbaw. Kaw. Ano lami dito sa kay dili sa parat. Kanon. Sa parat. Amo to ilo prepare plate. Rot na. Dahon na yan. Dahon na yan. Adara prepare plate daw. Asa mama? Di sa parat. Wala ka sa mama? Ben. Tago mama? Si Gina isa. May kabala ka kay dili parat. Paningot ko. Paningot gali ko. May pagtabok mo. Hindi, paningot gali ko. Sandok ka na oh. Guloy. Lami siya day. Di sa parat. Asa si Inday oy. Ang lalag ang Inday ba? Wala balay. Taga itaw ni. Hi. Ang sama ni siya? Wala siya na. Okay. Ang gikaon buwad. Ano siya? Nag-awal ka na ka bulan. Lami kay di sa parat. Siya? Uy, yay lang oh. Matagal sa Tito Loren. Wala pa sa nim. Nana ko wala. Gusto pa yung kaya. Mista lagi rin. Nakadalag greenhouse. Pagkaon sa greenhouse. Oh, gami sa kalaksaman. Dito ka kuan men ko. Paul, nagdadaday mo manghod. So, busy ko lang. Hindi ko mo gawa sa kwarto kay nakakabisi. Daghang kay ko sa eskwelahan. Hi Dan, gwapo Dan mo boy. Kaya mo kita Dan ni mo. Uy, nang gwapo ko no doon. Paita. Gwapo na di. Paita, dyan na gwapo. Uy, Gwapo ko sa mon. Buk mo ka. Hala dungdan. Okay na ito. Di gwapo sa mot. Ay, Daganang may gwapo sa mut dayo. Wala ka daw ginangayaan daw. Ni gwapo lig sa mut si Dan yo.